Anana sa luwas nga kahimtang ang tulo ka menor de edad nga na food poison human mikaon og pizza sa barangay Bawing Jansan ning nakalabayng adlaw. Subay sa impormasyon nga gikakuratan sa amahan sa usa ka grade 1 student og duha ka kindergarten ang kalit ka pagsakit sa tiyan ug pagsuka-suka sa mga nasampit human makakaon og pinalit nga pizza sa ilang amahan. Dali nga gi-admit sa labing duol nga balay tambalanan ang mga menor de edad og nasayran nga subay sa eksaminasyon na food poison sila tungod sa gikaon nga pizza. Sunod adlaw mireklamo ang amahan sa gipalitan ug nagdemand nga pabayaron sa hospital bills. Apan nagbagahi ang tendera tungod dili matud pa daot ang napalit na pagkaon. Sumala ni alias Dodong tag-iya sa pizzahan nga ayhan nila bayaran ang hospital bills kinahanglan una pamatud-an nga tungod gayod sa pizza ang pagka-food poison sa mga bata. Di na ginoy maghilabot sa kung kami pabayron di ko maghilabot. Kung gusto nila nga kami magbayad sa ilang hospital bill, isampa sa nila sa korte para mapamatudan yun. Nga dahil sa dahil sa mga pizza pie. Ay kami, sealer lang dili mi manufacturing. Buot usab ihusay ni Kapitan Jerry Hugarap ang reklamante ug ang pizzahan. Gusto na lang ipaprove yun nila ba? Pero kung based sa medical certificate, klaro man kayo nga ang medical term dito na yun, naigog yun sa food poisoning. Pizza yun lang, i-specify yun nga pizza. Paano na po nga tawagon sila kay last week. Nagkasinabot sila nga istoryahon sa daw sa papa. So, kay kanang caretaker sa pizzahan. Lupo na ako ba? Ang iyang papa, istoryahon na gayang anak kung unsay plano nila ba. Naghinaot ang nasampit nga opisyal sa tanang mamaligyaay sa ilang barangay nga siguraduhong luwas og limpyo ang baligya aron malikayan ang susamang panghitabo. Mga katropa, aron makasigurado og klaro nga dili daot ang gikaon, mag Vision X Plus na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.